Hello guys, madjong adlaw nating tanan sa karalawa guys. Sa dukon mata. Nagdigamo. Unja pagman nagpasaka kog butang kay magsalad ko. Agtari dia lang kay panigo mangipang tindog diha kay basa-basa man kay jamog pamanggod ganina pag hagsa diha. Diha ang kuskuson. Merry Christmas dai natong tanan guys. Karon hanggi ka ambag sa family house salad siliksik ka adto man magpaskos jang lula ugma pa man tuna kuan ug mas buntag na tuna kuan kuskus ko daan kay inja init na dapat ko pitsil guys kay hang tigumon ag sabaw. Agaray. Ngit mag-video. Tigumog sa baw sayang. Kung kinuskus gani ron, way katabang. Asbutang guys. Uy, hapot ang kamot. Buk na naman largo ng uban. Ay, naaygo. Ay, sabos. Pitsil. Buk akong daypod na. Ini tamis ba? Ang isa.
Tuha ka do. Sa kapit sila tubig. Ako tayo kaya magdula. Kasi kutsilyo palihog day ka. Lumaog ka ni. Kutsilyo palihog day. At saka raki. Hinlo na ni kaya na ng madog hugas. Thank you. Isara ka ni slick cream. Mamaho na ko na mo. Sabaw, wala na itong init. Mahala na po this. Ay, ginoo ko. Isa ada be? Okay. Abrihan. Lu na rin. Ako siguro kecil siguro na mau kain. Sampai tamu ulit ang kududo kain sa. Kuroy. Ikan kuroy. Excited ko minsan medyo ito nakapagpuno to kain sa. Wala, pero iyo ka ba? Nasa usap mo? Di, jabo. Tigumon. Sabi ko na. Aray. Tigumon dari sa bang. Kaya, ay tara ko. Pwede na pang chisir. Para, yun lang eh. Balas mo mas ko. Ha? Ako mo balas. Hindi mo muli? Hindi mo balas bukas ang kasalan. Sabi ko siya ba na?
Tasa na ka, tay? Tay? Ha? Mamahaw na ka? Mas utso ng guro. Ano mo lang makita ko si Luma, ay. May buhat naman yan. Making salad. Do you like salad? Huwag nag-condense og Nestle cream. Huwag lagi condense. Ha? Huwag mag-butstone. Ay, sarap di bubot. Malamig ang simoy ng hangin na tay mga pinaskuhan. Kali, sabaw. Minghoy ang atong Pasko. Tatak ang radyo ni tatay. Busog pa kuno lain pa na kang leud injong tatay. Leuran raban na injong amahan. Kilokon kay sayang. Buko kali, buko salad. Anak mana. Uy, hindi pa ni trabahoan eh. La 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 la. Sa telepon ka, nay. Tutubo mas ay kan ba kan telepon kata. Ah, may saja na. Nay, tubig ra ba nito di mo? Ano yan ka? Bisa boleh mo. Sa ano jabu. Ano na man butas pa. Huwag niyan. Isa rin yung kalit. Aliana. Inasin. Dapat itu. Potong-potong. Bawa piraw yung matapang. Ano ako yung kundis? Sekarang dia.
Ito, kay ngilad. Puti. Uguran, ako pa dagbutong. Ngayon, nung tawag na ako pamalag. Butong kumatan ba? Di ba na nga raw butong ikaw sa mga? Ano na lang eh. Ha? Mga yung nanay lang, yung nanay. Ano ito? Galing, galing. Bali kayo, umaak ng ring. Halapat sa mga bu. Ha? Dili. Yung tao ng butong na eh. Buduhan, buldings. Asa bora gadi, isaan na. Ay! Ginoo ko nay. Nga. Saan na? Maring. Trabaho mo ka. Paglawan na ako sa tungkuhan. Nasaan ang dakula na? Ha? Dinaga? Di na kuya, hindi mo sabon. Kalatag butbut. Wa pumili kag dress nay. Kani milani ganana. Mahal. Oh na tadi ko diay. Green kay Pasko man. Anak ma. Anak na. Kang kada ni day? Kasdi taisa. Na ako'y oras. Namita itong nag-pink. Neno. Suka. Wala ka tuwang ni. Sino na yung nangagon? Hay bingagon. Nakita yung mula ko po. Yung gulaman. Bulaman. Hindi man to siya dito pwede maring. May gulo. Marag tabang siya maring. Kuwang siya condense. Di pa ko mag-snack. Dalawi lang. Gusto pa ko taisa. Tagadang bublit lang. Ha? Gadugang kumin sa mga kamuok. Ihurot na naman ni Ginoo ko. Sus, Ginoo ko siya sa salin-salin pamandaanin. Hago na matag kuskus. Puta nga pun ang condense doha. O nilami buko salad gani. Tiba ti ala ingil aday na kay butang te. Oo. Ano. Kaya nagkabutong ka na, 20? Di oy ti. Okay. Grabe umaapaw ang ating kabukuhan sa ating damdamin. Ulit patag. Dapat cheese. Di madyo ko mag-snack bisag gusto pa ko taisa. Day. Kaw, ilawad sa kandang na kaw. Di ko taisa kayo usik taisa. Guwapo man to. Tilim ko. Di, cheese, de, idugang. Ay, nga to ka lang na. Cream ba, cream? Dani, cream. Cream, upon din. Saka cream, saka ko. Ay, ko. Tilaw, yung buwa mo lagi. Hala ka, iba ko gagkuha na. Di, uy, nga na bisa sa kiwa ba doon sa trip. Kapag may sa mga sa butong. Kuha ko platos, palihog dahil plato. Kaon pa mo ko taisa. Ha? Karin ito tragali, no? Ano, day? Day, kredit ra ko. Ay, na kredit ra. Eh. Nay, muarhe ka, nay? Muarhe ka, dare? Dara ko plato ka ng plastic. Palihog. Kapuer kong barog sa ligang pangijuran. Nare? Ay ko. Tira ni. Thank you very much. Honey. Honey man? Unsay din na? Guys, kuwang pa ni. Napay kuwang.